San Antonio de Padua. Si San Antonio de Padua, ikakawhaan siya nga balaan, doktor sa simbahan. Siya usa ka bantugan nga teologo, labing talagsaong magwawali, bisan sa mga isda magwali siya. Ang Diyos nagtawag kaniya sa gimbuhaton sa pagsangyaw o pagwali sa maayong balita. Tuod man, nagwali siya sa mga kabus o timawa nga mga kalag. Apan ang iyang pulpito, dili sa mga simbahan, dili sa mga universidad, dili sa mga katedral, seminaryo, ni sa mga kapilya, kung dili sa mga gagmay-gagmayng tabuan, sa mga pundok-pundok, sa mga baryo-baryo. Gani usahay, adto siya magwali sa mga isda sa kadagatan, kun ang iyang wali, walay tao nga motambong. Natao si Antonio de Padua sa Lisbon, Portugal. Ang iyang ginikanan, bantugan nga banay. Buhong siya sa tanan nga panginahanglan, isip anak og adunahan. Apan sa dako na siya, gidid-an niya ang iyang kaugalingon, pagpanunod sa katigayunan sa iyang banay, o gipili niya pagsunod ang katigayunang langit no ni Kristo. Si Antonio utukan, may salabutan, makugihon, matinud-anon, may isip nga pagkabata. Dako siya kahigayunan nga mulambo kay ang iyang ginikanan may kaya. Apan gipili niya ang dili pagpanag-iya sa yutan-ong butang, dungog og himaya, kay kining tanang ambisyon, kalipay, kabuhong, dayan-dayan lamang sa kalibutan. Mao iyang gipili ang kinabuhi sa pagkamagsasangyaw, magwawali ni Kristo. Busa nagpasakop siya sa Canons Regular of St. Augustine. Ang pundok siniliyuhan sa silyo sa langit ng kasundaluhan. Ang monasteryo nga iyang gisudlan, usa ka monasteryo, sentro sa langit ng kabantog ug dungog, pandayan sa langit ng edukasyon, kaalam, kahibalo sa mga kinabuhing balaan. Kini nga dapit, nakita niya nga sakto niyang pulianan, og dinhi mitubo siya sa Diyos nung pagkinabuhi, ingon nga masaaron sa usa sa mga monghi sulod sa monasteryo. Ang taas-taas nga kutay sa mga panid sa kasaysayan sa kinabuhi ni Antonio, ato mapadpadiha sa iyang kinabuhi nga relihiyoso. Dindiha namulak siya, ingon og rusas sa tanaman sa tingsubing og tingulan. Gani si San Francisco de Assisi, nagsangpit man kang Antonio, nga akong obispo. Sa unang adlaw niya sa bokasyon, bisto ng daan diha kaniya ang gasa sa langit nung kaalam. Kini nga gasa, mao kini ang barahan og kalainan sa doktor sa simbahan og sa doktor sa unod sa tambalanan. Ang way katapusang pulong sa Dios, midangat sa yuta pinaagi sa duha ka agianan, ang pagkaunod or incarnation ni Kristo sa dagoy sa tao og ang pagpadayag, revelation, diha sa kasulatan. Sa inkarnasyon, ang pulong nagpakaunod o gipanamkon sa mahal nga birhen. Sa gipadayag, ang way katapusang pulong, gidawat-dawat sa magtutuo, sulod sa nagsunod-sunod nga kutay sa kapanahunan, og unya nasulat ang balaang pulong, isip hinipusan ang balaang kasulatan. Og nini, ang debosyon kang Birhen Maria, kahimanan sa Dios sa inkarnasyon, og ang debosyon sa balaang pulong kon kasulatan, kahimanan sa Dios sa pagpadayag. Mao kini ang buhing tinubdan sa kaalam o kasantos ni San Antonio. Tungod siyang katakos sa kaalam o kahibalo, gitakda na siyang daan, bisa nagtuon pa siya sa monasteryo, nga ipadala siya sa laing dapit, alang sa tawag sa Diyos kaniya. Atong lakbitan sa makadiyot, ang tawag ni Kristo kang Antonio, midangat kaniya sa usa ka makatingala. Usa ka adlaw niini, dunay mga estrangyo
nga bidangat sa monasteryo. Sila mga iyagpison nga mga tao, ubos kayo ang ilang matang sa pagpanapot. Nagtini lamang, nagkaphag ang mga panagway niini. Kini mga estrangyuha, nagtug-an nga sila kuno ang mga penitents of the city of Assisi. Og sila nagbuhat sa mga pagsangyaw og pagwali sa mga dapit bahin sa pagbasol, paghinulsol, pagbiya sa kasalanan og sa pagbiya sa kalibutanong kahilayan. Nagwali sila diha sa mga plaza sa kalungsuran. Nadtong mga adlaw, talagsaon pa kaayo ang mga bagdoy-bagdoy ni magwawali. Magsasangyaw sa pulong sa Dios. Apan kining giingon nga mga penitents of Assisi, dako kayo sila og kalainan sa panahon. Kay dili sila mga bugoy-bugoy ni bagdoy-bagdoy, kundi magwawali. Nagwali sila sa santos nga pagtulunan sa simbahan og sa balaan nga awtoridad niini. Sila yano lamang og kulang sa katakos. Apan nangako, nangahas, nagpakatakos sa pagtisok, pagsabwag, pagpaambit sa pagtulunang Diyos nun. O kinimaoy, nakapahagit gilayon sa pagpasilaob sa kasing-kasing sa usa ka malamon nga Antonio. Milibot dayon si Antonio sa kayutaan sa Italya. Nagsangyaw siya. Lawod-lawod sa pundok sa katawhan, nagdasok sa pagpaminaw kaniya. Ang yang tingog, daw suwab sa espada, apan hapit nga dili mabati sa pikas bahin sa pundok sa katawhan tungod sa kadasok niini. Ang gahom sa kamatuoran nga iyang giwali, baga nga pundok sa mga heretiko, mibalik sa pagtuo o miduol sa mga sakramento sa simbahan. Bisan ang mga sundalo militar, nagpaampo kaniya sa kalinaw, mga mag-uuma, miduol kaniya. Ang tanan hilom, walay timik, maminaw kang Antonio sa iyang wali. Ang dakong gugma kalagnon alang sa kaugmaon sa kalag, mo'y dakong kakuhan sa usa ka apostol sa Dios. Og si Antonio, ana-ana ning kaakuhana. Labi na ang mga kalag sa mga erehes, kay sila ang dakong panon sa katawhan, kaaway sa simbahan, niadtong panahon ni Antonio. Busa gipili ni Antonio nga mo'y iyang pagkadak-ang pagsangyaw ang mga erehes aron sila makakita sa kamaturan. Apan usahay kung walay irihis nga muduol kaniya samtang magwali sa mga pundok-pundok, adto na lang siya usahay magwali sa mga isda sa kadagatan aron ang tanan makabati ni adtong buot mamati. Kay kun ang mga isda maminaw sa wali nga wala sila'y kalag nga luwasunon, unsa pa man kaha ang mga irihis, ni dili irihis nga tao man lamang sila nga dunay kalag luwasunon. Apan kadtong wala makabati ni Antonio, ang uban muduol ra sila sa personal, og nakabig sila sa pagtuo tungod sa katakos ni Antonio, pagpadayag sa kamaturan. Kadtong mga kabus, gibuligan ni Antonio, kay ang iyang sangyaw, dili kay sa pulong lamang, kunili hangtod usab sa kasulbaran sa mga suliran sa mga irihis o uban pa. Ayaw ka mo pagtuo nga kadtong matang sa pagsangyaw ni San Antonio sa iyang panahon, wala na kinikinahanglan na karon. Ang panahon ni San Antonio aniya gihapon sa atong panahon karon. Daghan kayo karong mga erehes, nahisalaag sa kamaturan, mga mini nga simbahan, nanoy hakaw daw mga uhong sa panahon sa tingliti og tingulan. Daghan ang nagpakaron ingnon og nagtakuban, nagsangyaw, gipangtuis ang santos nga kamaturan. Giunsa man ni San Antonio pagkabig ang mga erehes sa iyang panahon. Gisangyaw ang santos nga pagtulunan sa simbahan. Uban ang pagpaubos, paghigugma, pagtabang, pagtahan kanila sa kamot sa Dios, pinaagi sa masubsub nga pag-ampo. Nan kung kinsa man kanato buot makakabot sa kang San Antonio nga nahimo. Pagputli sa imong kinabuhi, pagtuo, pagpuyo sa kamaturan,
niya ng pagtuuha, walihi ang mga masalaypon ning atong panahon. Iluhod sila diha sa pag-ampo nga tultulan sila sa Espiritu Santo diha sa gugma ni Kristo.